sa buutan ug maugaling ng magsilig ug ingon anak dili tama. Wala sugoa na. Wa koy di ko mabugto. Ayo ni. Ganing. Mura mag-duyot ng kuang kagihigda man. Tingdugon man na. Awa dia. Okay, kadang maunta na sa dili tayo magtiis. Malipay jud ko. Nagkan pa na ako, pero minti palitan pa na akong sudan. Nagpapalit ang sudan. Nagtrabaho na, magpuros ko ako duguan na. High blood ako. High blood na ko na mapungot ko. Sa ubos. Ang ngayon sana na isinhig bungkad kayo. Aling kay dugay man. Mata. Sa rin yung mga sagbot na pangbuntag. Nga, di magtapoy kay kayo pa man bungtag, wa pa man musilang ang adlaw. Busilang ng adlaw kay tapoy naman kay init naman. Pag-agwag na kang init, kay ibang ka maninit sa'yo, karon pa man ko nakadungog, unsang ka ang tusan nag-diet. Nayan timog ka, nabuyagang ka. Nga, luslan ang buyag. Na, mamuyag ta, kanya, buyagan na hinoon. Ugma pohon kadto na po dito kluyo kana dia. Kana na ang may tiwasa. Dito ka tayo, ba't naman ko? Na. Uy, kaon. Ay gana-gana naman, gana-gana dyan ang kaon. Na, magkano hugkon ba niyang pagkilhig kay palitan kag grip out, grip. Magana. Mga unsad mo ana ikusog din yung paglabay ng inyong kuan. Kinaan-an ng rambutan. Nala. Uy. Umana.
Uy, kadagko sa singot. Dali-dili kay ako trapuhan kay nabuutan man. Kaya ako, itlopon siguro kung sa ba. Dito palangga. Sa likod, gisingot. Paak para ba naghantik. Ug mao ni pirme na. Perfume pa. Na. Oh. Kusog ba na to? Naay basuraan bago pang Bago pagisiligan gilabayan na dayon. Oo, pa'y pagsilig na ano po na rambutan. Dili di ay mo makabutang anang basura. Ha? Kung sa may mo nagkaon nga, nanilhig man ka. Hugaman sa palibot. Hugaman ka ng nilig. Uy, ako'y pasiligo niyo mo. Nanlaba ko sa imong purol. Ano na nila? Mauna, kada buntag ikaw manilhig kay magtabang. Pagingana perme Na anak permi og unsay pangayoon hatag. hatag. Unya palitan gani ka grape. Grape. Alita kang chicken joy karon na. O naguba mo lagi mong naong la. Oh, yan ka. Hindi Eh. yan carbon. Tikasan. Yan ka. Unsay pa ngayon? Matag. Ora to, og muundang oroy og di na hinuon pod mo to nga kay ikogon ko nagbakos. Dili lagi ka hugawan man jud ka insa imo itsa na po diha gayon ko. Parang turok. Ah, Parang turok. gilabayan lisoron mo turok. Pero Ito mga nila. Warin kay gilabay ra nilang mais ni tubo. samad ng ilong. Ayun naman. Iyang nuka-nuka la. Ayun na. Batag ra mo ka na pag fried chicken. Ah, Wala pa Unsa? Wala pa na yun. Na. Dili na isa magkaon. Unya ra jud magkaon ka ng maalim na ang kuan. Baligya, ang butilyo eh. Pero ko tagaan. Babadi ay nagbaligya. Kung papahurot na sa kuan. Gibaligya niya dito sa balay la. Yopil pa dito. Kita nagbaligya. Ay mo to, giapil to. Yopil. Oh, Wa pa man ito mabayri kay wa pa man naihap. wala na iya. Ay wala na yung mga botelya ni mula oh. Gamir. Di ba iyong kung to aman dito ba nilang mahalin dos. 2 pesos? Gamay. Dito ba? 34 man ang halin dire. Ay, pa dito. Ko tagaan. No. Baligya, mabay ko Jisa. Baligya lang. Niloy. Magdamo ko. Kita. Pag-aayang paunta to kaya mabali ang hawak. Teka, samok maigo gani ko na. Balik ko swimming pool. Siping pula. Anong arkilan rin ba? Wapo man kada kong lugar. Aga. Nagnaay mo. Kuan sa imo ato nakapuyo kay na swimming pool nila. Dili lang ko. Ninyo. Ipod ka. Ningaw nga. Magsugot magkamaligo ka. Maghapon kay kabuntag. Swimming pool man. Ganit. Making hangin la. Sa atong puntang kanyad tula. Suso. Say suso. Enjoy. Suso sa dagat. Ayun ko. Say. Anong pangayoon? Panit ka. Ganit. Sa ganit maupay ganit pagpanilig. Mangayo na dayon. Oh. Ay, gato mo naman ito. Pagbawag diyan asin. Kakaong kagabi glitson. Kana di ay labanin mo na. Kay mao may naong anak sa nilasa. Ni mo gudi pa uot lagi mo hotel.
check ako ani wag sinilas magkahuswa-uswa. Hindi daw. Kaya may balubo dalaan ni kay. Sabihan. Ay, chinilas Spartan. Wala naman sinilas ako. Kala artista man takala. Spartan ano yung chinilas. Ani do kay man ni mabugto. Ni anak dali lang bugto. Dali. Tay. Gani. Mag-imo puti na bitas na maganit na di ay. Kailangan kay... Ano sa man? Ano man kung katakapin? Kita makan pa dyan. Ngayon anak ngayon imam kabo magsinila si Spartan kay dugay ma. Huwag kaya ngayon na, artista ka. Hmm. Balik ka gwapo mo sa lilas. Hmm. Yes. Mga katiktik, mara ka among vlog. Inaot malingaw mo. Lingaw mo pagtanaw. Bye-bye. Amping mo kanunay. Bye-bye. Bye-bye.